Okay, maayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Sana napunta mga higala, dining atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 5. Oh, Pizza 5 na kini mahigala sa bulan sa dili Mayo, Hunyo na tayo mahigala, no? Agahapon June 4, karon June 5, no? Kumusta naman mahigala na hinaot ko nga anaa kabungtanan sa kapiskay panglawas ni ining kamuntuhon. Abi no ato dahil timbayaw no sa bahigala og may muntuno ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, diri sa Sibulan, o ang ato po nga station manager dito sa Acting Basay. No, kumusta na no si Brad Elmer Lugatiman sa Happy FM. Hala no, may munto na kana. Ato pong timbayaon din no og mayong munto ang atong mga lay ministers, no? Ang atong mga lay ministers sa higala nga mga buutan kayo nga mungadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga assignments ba Domingo, no? O sila usab ang kining gitawag nato maghatod og pakalawat sa ato ang mga tigulang na mga masakito, no? Sila mo'y mag-viaticum. Thank you kayo ha mga lay ministers, no? Dako kay sila gikatampo mahigala sa paglambo sa simbahang Katoliko. Kaya sila mong yun mo yung mangadto manghigala sa mga kakapilyahan aron magkasaulugan dito, no? Aron ang mga tagalagyo intahon makapangalawat po na ng Dominguhan. No, thank you kayo ha mga lay ministers. Nga anto pong mga miyembro sa MBG. Uy, salamat po kayo ninyo ha mga miyembro sa MBG nga sila gyud po mahigala mo yung nag-andam sa simbahan matag Sabados hapon na nilihig na intahon na sila, no? Nag-andam mga bulak, no, ng laba alang sa mga vestments sa mga kaparian ug manusab mga gamit sa altar, no? Dako kay gikatabang mahigala nga atong mga MPG, no, Mother Butlers Guild. O nya karong bag-o mahigala, di man di matuwag na tong bag-o nga tuwa pong mga stakeholders sa mga persons at stake ba, mga stakeholders sa BEC, ang atong mga chapel leaders, ang atuang mga kining chapel leaders, mga zone leaders, mga alagad, o ang atong mga PFT, you know, Parish Formation Team, no? Ato dahil po katimbayaon og may mudto si Father Mark Velos, no? Nga siya po mga higala ang atuang commissioner sa BEC. Hala, no? May mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana ang good kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Bino arita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Bino mga higala Bishop Gerardo Alminasa. Git higala. Bishop Gerardo Alminasa sa San Carlos nanawagan karon og dugang mga pag-ampo alang sa iyahang katawhan sa Diocese of San Carlos og dugang usab nga kanang hinabang, no? Mahinumduman nga niadtong nakalabay nga Lunes ba no? Lunes adunay nahitabo nga pagbuto sa bulkan nga Kanlaon. So muna nga ubay-ubay karon sa mga kaigsuonan nato ang medyo nabutang karon sa kalisod ang ilahang panginabuhi, na displaced ba sila. So muna nga nanawagan ang atong talahorong obispo din sa San Carlos Diocese ug dugang mga pag-ampo ug hinabang alang sa iyang katawhan. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pilipinong pari napili ni Pope Francis nga mo'y mangulo sa usa ka misyon sa isla sa Tuvalu. Siya mao si Father Eliseo Napieri, no? Lumad nga taga kining Maribuhok, Bohol. No, unya miyembro kini siya mahigala sa MSP or Mission Society of the Philippines. So mo kadto higala no itong mga balitang simbahan ni ini kabuntuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bino arita mga higala no sa ato nga Saint of the Day.
Aboy no ang atong saint of the day karon, bisag uway nang utana. Pangutana na lang aron atong tubagon siya mao si sa June 5 ang ato karong santo mao si sigon diri sa ato nga listahan. O sa pamahigala ha. Sigon diri sa atong listahan, no? Ang ato nga santo karon mao si June 5, ang ato karong santo, walay lain kung dili si Dara mahigala ha. San Bonifacio, no? Bishop and martyr, no? Sa ato pa si San Bonifacio karon ang ato ang santo mahigala, no? Saint Boniface kung sa English man, no? Saint Boniface. Kini si Saint Boniface, no, sigon diri sa ato ang listahan, natawo siya ni adtong tuig 754. Unya usa kini siya ka Anglo-Saxon, no, Anglo-Saxon USB, Order of Saint Benedict. Unya matud pa siya mao ang nakatukod sa abbey or monasteryo din sa Fulda. Yan nahimo siyang bishop sa Mainz, unya na martyred together with 30 companions in Dukum in Frisia, known as the Apostle of Germany. No? So kini si Saint Boniface, giila kini siya nga Bonifacio ba, San Bonifacio, siya ang apostol sa Germany. Ayan, no? Naala, no? May munto ka na itong tanan mahigala, padayon kita sa ato ang mga buhatono ni ini kabuntuhon. Abino ari kita mahigala sa atong ginagmayng Jolo Chok-Chok. Nag-istorya gihapon kini si Busting ug si Picoy. Koy. Juben? Maayo kami ulan na. Baka tanom-tanom na tag-utan ani. Ngano man di mukaon ba di kag utan nga bugiro magakaayo di man ka mukaon og utan kay karne man gyud ang imo ha. Ay nagbag-o na ko ron. Nagbag-o na ko ron kaya lamay nakasulti na ako nga makapahamis ko ng kotis ding mga ulutanon. Jesus, kung di mo Busting, dili na mo hamis ng imuhang utis bisag unsa padagay ng imong ub-ubon. Kabalo ka kung sa imuhang buhaton aron mo hamis ng imong kutis. Sa man ko no be, inom ko og mga fruit juice. Dili na madalag fruit juice gihapon. Kabalo ka aron mo hamis ng imong kutis. Pagpalit na lang papel de liha. Aron nga mo hamis-hamis na ng imong kutis. Lakaw pa dito. Tag-5 na ganyan mo sa kapanin. O, naug-naugan man po kakayo ko. Mura po hamis ng imong kutis, ha? Maugan nga gusto kang mahamis imong kutis, ay nagkaon-kaugutan. Palit na lang papel de liha. Lihain na imong naong para mahamis na. Joke ba yun? Joke na daw ito, may laing. Naalala, padayon ta manghigala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Abino ari na kita manghigala sa atong katikisem. Katikisem nato manghigala. Ang atong topic karon is about purgatory. No, purgatory, no, purgatorio ang ato ang karon topic. So pangutana, ngano man tang na unsa man ni nga pagtulon-an na nato sa kining purgatory. Ang definition ni ini, purgatory is a Roman Catholic doctrine, a place or state of suffering inhabited by the souls of sinners who are expiating their sins before going to heaven. Sa ato pa kung sa Binisaya pa na, ang purgatorio alang kanato, lugar nga nahimutangan sa mga kalag kansa gibayra nila ang ilahang mga sala para ver sila makasulod sa langit. Lugar nga diin ang mga kalag kansa nagbayad sila sa ilahang mga sala. Muna gitawag na itong lugar sa paghinlo alang sa mga kalag. No? Kay kabalo ka mahigala, doon naman goy mga ginaingon ba nga kung lunlun gani ang imong binuhatan maayo, makasulod jud ang langit. Lunlun pud dautan, may impyerno jud ka.
Pero sa panalitan, usahay maayo, usahay po dautan, asa man kaibutang. Asa man na may tunga-tunga man ka, muda nga, naagi purgatorio. Naagi purgatorio. Kaya kung atong basahon sa kining kinibang Mateo Kapitulo 5, versikulo 26, nagkanayon kini, ug magpabilin ka didto hangtod nga mabayran mo ang tanan mong mga sala. Ato paduna gyud mga lugar nga adto nato didto bayran ang atong mga sala. Magpabilin ka hangtod nga mabayran sa tupa. Kung makabayad na ta, pwede na tang mugawas. Unya sa ikaduhang sulat sa Makabis, Kapitulo 12, versikulo 44 at 45 nagkanayon kini. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usaon ta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pagampo alang sa mga nangamatay. Tungod ining malig-on ug Dios nun nga huna-huna nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganting nga kaluwasan. Si Judas nag-andam alang sa usa ka halad aron makalingkawas sa ilang ang makalingkawas ang nangamatay sa ilang sala. Ato padunag yung lugar nga dili pa pud impierno, kay kung impierno di naman siya kalingkawas. Ato pa dunay po lugar nga pwede pa kang makalingkawas na dili gina mahitabo nga ang impierno. Kay nga naman lugar man lagi na nga di na jud ka kalingkawas, ya dili po na mahitabong langit kanang lugara. So ang simbahang Katoliko, no, ni formulate gyud ni ining mao nga pagtulunana sa purgatorio. No, kung atong basa kay ang pangutana, doon na ba'y katungod ang simbahang Katoliko pag-formulate niya na, kay mga sumusunod malas mga apostoles. Kung atong basahon sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 at 19, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayon makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Dili lang si San Pedro may gisultihan ni ana, no? Kay sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 18, si Kristo nagkanayon man, ug busa sultihan ko kamong tanan. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Sa ato pa, aduna gid ay katungod ang mga apostoles sa pag-formulate og mga balaod. Unya kining maong mga balaod, kining mga na-formulate nila, kining katungod sa pag-formulate, nabilin pod ni sa mga apostoles, sa mga obispo. Kay niingon man si Kristo nga, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw na ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili makabuntog ni ini. Sa tupa, gitukod gyud ni Kristo ang simbahan aron doon na siya mabinlan. Aron ang mga balaod nga mga gipagtudlo sa mga apostoles mabilin muna nga doon na simbahan, no, doon na simbahan kuang gitukod ni Kristo. Unya ang simbahan matud pa doon ay pangutana nga do mangyud nga nitukod man ta nihimo man ang simbahan niining mao nga pagtulon-ana. Nihimo sa simbahan kining maong pagtulon-ana kabayan sa purgatorio tungod kay mituo manggod kita sa kamaluluyon sa Dios. No, kay kung basahon sa unang sulat ni San Pedro ngadto sa ang unang sulat ni San Pedro Kapitulo 1 versikulo 3 at 4, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gitagaan kita niya ug bagong kinabuhi pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang iyang pagkabanhaw naghatag kanato og dili matarog nga paglaom ug panulundon nga dili madunot nimo mahugas di mahugaw ni mahanaw gitagana niya kini gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Sa ato pa ang Ginoo puno sa kamaluluyon muna nga sa dihang giformulate sa simbahan kining maong pagtulunana sa purgatorio gimisalig kita sa pagkamaluluyon sa Dios. No, muna nga plus gitagaan pa jud katungod pinaagi sa mga apostoles, no, sa Lucas Kapitulo sa Mateo Kapitulo 18 versikulo 18, ug sultihan ko kamong tanan ang inyong idili dinhi sa yuta,
idili usab dito sa langit, ug ang inyong itugod kini sa yuta, itugod usab dito sa langit. So muna nga ang pagtulunan kabahin sa purgatorio lehitimo gid na, no, legitimate gid na kay ang simbahan man gid mismo mao nag-formulate ni ana, no, ingon ni ana, no. So muna nga sa atong kinabuhi, no, do na man gid mga sala-sala ginagmay, no, makuha na siya pinaagi sa mga pag-ampo nato, mga paghinulsol o mga pagkuasa, pagdisiplina sa kaugalingon, ingon ni ana. Plus kung matay man gyud kita nga dili gyud makakumpleto sa atong paghinlo sa atong lawas ug kalag, adto gyud kita hinluan usab didto sa purgatorio. Ana, no, so muna atong mga basihan ngano nga ang simbahang Katoliko naa gyud niya nang mga pagtulunana sa purgatorio kay ug imo gyud tan-awon sa kanabitang practical wisdom ba kanang practical wisdom. Makator may kuan ba ya, may punto ba ya. Ngano man tungod kay kun panalitan ang imong gikawat kanding ra ano, iipon ba na ikag silot nitong kawatan gyud karabaho ingon niya, no, nya ikaw wala ka makasala, igo ra kang wala ka makasukol sa ginikanan, wala pa ka makapatay, wala pa ka unya parihuson ka iimpierno na kaana, dili po ka pwede nga ilangit kay naa man kay sala. Munang akong ginaingon nga munang naabot tay mga venial sin, mortal sin, venial sin. Kana mga venial sin mo kanay madala-dala na paingon ito sa purgatorio. Unyagi formulate yun na nato isip usa ka simbahan tungod kay gitagaan man tagkatungod ni Kristo pag-formulate niya. Niingon ba ya siya sa Biblia nga ug unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Unsay inyong itugod dinhi sa yuta, itugod usab didto sa langit. So muna ato ka nang mabasa sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 18. Pero atong basahon sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18, 19, gi-specific niya nga si San Pedro. Pero dito sa Mateo 18, Kapitulo 18, tanan yun. Ingon niya na. No? So, dili na naman ta maglalis, ana, no? Kay si Kristo, mo ginayahan yung kuan nga maluwas ang mga tao. Gani, kung atong tanawon sa Biblia, yun, katong kabahin ni Dimas, kailan mo ni Dimas, inyong silingan sa una, makasasala gito si Dimas. Pero sa diha nga, tungod sa kamakaluluyon ni Jesus, niingon man lagi kini si Dimas nga mukuyog ako kanimo sa paraiso, hinumdumi ako kung atuwa ka na sa imong gingharian, mingon si Kristo kaniya, sultihan ko ikaw, karon gayong adlaw, adto ka kanako sa paraiso. So ingon ni ana, no? So muna nga, dunay uban nga medyo musupak ana, kay dili lagi sila gusto gyud nga purgatorio, nga ilahag yung gusto nga duhara, dili na lamang ta maglalis ana. No, dili na lang lalisan. Kano man, tungod kay di man gyud gyapon ta magdaho kay ang bugtong yung makapamatuod ana. Kung naay purgatorio kini man yung tuwa na kadidto sa purgatorio. Ingon ni ana, no? Kaya ato adin ni kuan ra man ni siya. Gitawag nato sa in English og ato rang panabot. Aw man ang tawag nato practical wisdom. Practical wisdom. Okay ba? Klaro? So nga to karong topic kabahin sa purgatorio, ha? Na dili kita makaingon nga walay purgatorio kay tungod sa kamakaluluyon sa atong Ginoong Jesucristo naa gi purgatorio. Kay ngano man dili man pwede nga duha ra ka klase sa kining pag-aantungan kay basin day og buutan kay usahay maldito po ka usahay, di ba? Ka pwedeng malangit ana kay maldito ang po ka usahay. Di po ka pwedeng maimperno kay buutan man po ka usahay. So aso man kay ibutang is tunga-tunga. So kining tunga-tunga mao kini ang purgatorio. Klaro ba? Ano nang uban nga mulalis gyud, dili lang ta maglalis ana. Dili na lang ta maglalis kun unsay inyong pagtulunan mo ra po kami mga Katoliko. Dili ra pod may magkinglalis ana kay kanang lalisan mo na nato. Wala may ingon nga naay pusta. Wala man ay imong pusta og eksakto daog og madili pildi ana wa man. So ato pa ang ato na lang kaugalingong konsensya mo imo hukom. Okay? Salamat yung tanan og nahinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Ako lang gyapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab na milit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios o kay gahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.